TikTok Challenge pasiugdahan sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry kon MCCI ug lalawigan sa Sugbo nga nagtinguha sa pag-promote sa mga tourist destinations, kultura ug pagkaong Sugbuanon. Kaparte kini sa pagsaulog sa MCCI sa Mandawi Business Month nga gisugdan kagahapong adlaw. Ania ang taho ni Sheila Gravines. Mahilig ba ka masuroy sa mga tourist destination sa probinsya sa Sugbo? Mahilig ba usab ka mag-TikTok? Pwes, kung mauni ang imong mga hilig, pangandam na kay ang Mandawi Chamber of Commerce and Industry kon MCCI sa pakigtambayayong sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, mopasiugda og TikTok challenge nga gitawag og Sugbuanon ko. Usa kini sa mga nakahanay nga kalihukan sa pagsaulog sa Mandawi Business Month nga opisyal nga giablihan niadtong Martes, Agosto 31 nga adunay tema nga Rev Up, Revive, Revisit, Revolutionize. Kini nga challenge abli alang sa tanan apan dunay criteria nga tumanon ang mga gusto mo salmot. One of our criteria is we will be as long as, for example, it will feature tourist and heritage spots within Cebu province including Mandawi City. Sa maong challenge, kinahanglan ipakita ang mga dapit suruyanan dinhi sa lalawigan sa Sugbo, apil sa dakbayan sa Mandawi, pagkaong Sugbuanon, mga produktong Sugbuanon o kulturang Sugbuanon. Iapil na gihapon ang gibuhat sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo pagtubag sa pandemya nga mao ang pagpalig-on sa immune system sama sa pagpanghatag og vitamins, sugbusog program ug uban pa. This is nice. I think excited. Yeah, it will be an educational thing. Alang sa dugang detalya sa TikTok Challenge, bisitaha ang Facebook page sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry kun MCCI. Ang MCCI mo ay partner sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa programa niini nga Sugbo Negosyo. Sanglitman, apil sa mga kalihukan sa maong kasaulugan, mao ang exhibit sa mga produkto sa top 35 sa Sugbo Negosyo. Our partnership with Cebu province is most pleasant and very productive. In the process, daghan gid mig nakatunan kanggo. We have seen her visions sa Cebu Island. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo. Atangi ang uban pang mga kasayuran pinaagi sa pag-subscribe sa Sugbo News Facebook page o YouTube channel. Ako si Paula Mendoza.